Yeah, mo ni akong gipreparar nga mga gulay. Ato ning gulayon ron guys, ato ning lawuyon para pamahaw, ora ni pamahaw nga maglawuy. Og di apoy katong liso sa atsal akong giluyong ko diri para ug mo kuan na to moturok, ako na po i-transfer dito sa akong garden para di na ta magpalit sa merkado kay mahal biya kaayo ang mga kuan lamas sa merkado. May na lang di ta makapalit. Kaya na naman tayo mga tanom-tanom, ginagmay. Ano ni guys, daghan na ni kayo mo maturok. Abi na mo punero ra. Ini mana lukdo?
Ay, tapay guwang, oh. Dako ka, ay, day. Oo, kapadyod. Sunod na pud na. Dire na yun. Grabe, katusok sa ulan ang guys ko. Mamahaw pa lang. Sudan, gulay, nalaw, oy. Ano pa man ang giluto kayo. Mga unta guys. Kailan tama na kong video guys. Naot mo nalingaw po mo. O ayaw makalimot pag-like and subscribe. And i-hit po ninyo ang notification bell para updated pa mo sa mga upcoming videos na akong i-upload. Thank you for watching guys. Bye bye. And see you in my next vlog.